Ang kabus nga Esteban, mikalik ka adunahan, manok di alimahan sa salapi daw minahan. Sa tanan nga sultada, di man gani hitoy-an. Ang manok ni San Pedro nga nang haod sa bulangan. Si Don Miguel nga tikasan, gisurambaw si Esteban. Si Ugis iyang hiniktan, gikawat giilisan. Si Ugis nga nakamatngon, midapig lang gihapon. Nitiban nga iyang agalon, si Don Miguel gipurdoy noon. Ang manok ni San Pedro